Kamusta ko tong kita ko tong post ba nga ginews to gani ni nga 15 years old. Ambot lang sakto ba itong pagka-label 15 years old na rescue. Di niya itong makita ba nga nagkabata lagi ang andam na mo patay. Mga resulta basta walay guidance sa ginikanan. Basin dili ni ikaw nga ginikanan, basin tarong kang ginikanan. So ayaw lang sa overreact sa ako ang isulti. Kaya kung tarong ka nga ginikanan, sure ko nagsubaybay kasi mong anak, imong gimonitor imong anak, gimonitor nimo asa siya padung, kinsay ang kauban, gimonitor nimo unsa nang orasa, og sige ka og pangutana unsa yung gibuhat. Samtang ubang ginikanan karon, dili nun tanan ha. Nanay mga ginikanan karon na ilarang gisalig ilahang anak sa ubang tao. Salig sa silang anak. Kaya ang dautan ng mga tao, may ka na si mga tubangan. Bisag ikaw, kasuway siguro ka sa mga biyas niyong trabuan na mga taong plastic. Huwag pwede na imong anak po, iging anak ka. Gani, grade 6 teacher ko ha, na ako'y mga estudyante, nasa iyo kay maligo, kay alas 6 man ang klase na mo, morning session to, sa iyo kay maligo, mag-ilis, mukhaon og pamahaw, mangayo og bound, pero di na maabot sa eskwelahan. Kadalaw absent. Nag-uniform to. Pwede niya tantangon yung uniform, lakaw niya sa unahan, nga di na siya makita siyang inahan. Tantangon niya yung uniform, nagsapaw mo siya. Pero, nga ipagbaon, kadalaw na nigawas sa ilang balay. Nagdahon ang ginikanan nga ni eskwela. Then paghatag na sa grado, reklamo ang ginikanan, anong gamay yung grado yung anak. Ang ginan, ma'am, may kanyari ka, na yung mga classmate ko. Kita mo, ni kuhaan nga ni eskwela ni. Yung mga classmate, may witness na wala man sir, iyarang bag, may naa. Sa nagdahong ang ginikanan, ni eskwela yung anak. Nawa nanto ang panahon nga ang bata, di ka ba mamakap? Basin siguro mga 2 years old, 3 years old, basin di pa na mamakap. Pero kanang mga 10 years old, 11 years old, mangayo na og project, mga din man namin amutan 100, siguraduhan 100 bagay na. Kaya basin 10 pesos na, kaya amutan silang group, dahil 100 ang ipangayo, kaya na sila yung buhaton. Na ikaw nga, binikanan nga, salig na ka sa mga anak, paminaw niyo mo tarong yung mga anak. Labi na itong mga nasa abroad mo. Dito yung diri sa Lapu-Lapu. 5 years old pa lang yung anak na babae. Hantod ni grade 6 na yung anak. Gihilabtan day sa iyahang bana. Kaya naman siya sa gawas, masing siya padag kwarta. Ang sa may gamit sa kwarta ron, para sa imuhang pamilya ang dato. May trabaho ka layo sa imong pamilya, para sa kwarta nga mo ipadala para sa imong pamilya, pero ang pamilya ni mo nga nadiri, nga dawat limpyo, wala din ay nagkanimaw. Daghan kay mga bata ron, nga walay giya sa ginikanan. Dili siguro daghan kayo, pero ang daghan ang pasabot nga sobra nagnapo kada 100. Or dili siguro kada 100, kada 500 na ay napo kabata na walay giya sa ginikanan. Kaya ang ginikanan, gisalig na po niya sa eskwelahan, gisalig na po niya yung anak sa silingan, o gisalig na niya sa iyahang kaugalingong pamilya. Ngayon dumi, bisan gani ang kaugalingong anak mo gani, luguson sa kaugalingong amahan. Kung sa pagagdili ni mo yun sa ang isaligan ni mo sa inyong anak. Luwi kayo taon. Niya, ang mga bata, wala may giya sa ginikanan. Kung sa isulti sa uban, matuo sila dayan. Niya, mamatoy nagpakita nila o maayong pagtagad hanggang dong naadiri. Kaya ang ilang ginikanan wakman, or di man maayong mutagad ilang ginikanan. Mas matuo sila sa taong mas nindot ang pagtagad nila.
or kung di maganindot ang pagtagad nila naa din na kay wala ilang ginikanan. Unsa na kay may tabo sa ato ang lugar, no, sa ato ang nasod. Sa dito ko mahuman na ako'y pangutana ba para ni sa mga teachers ug sa ubang ginikanan kabantay, no, kuman na gitangtang ang corporal punishment sa eskwelahan o dili na kayo ta pwede mo disiplina sa itong mga anak kay ang uban madlok ipa-DSWD ni ustos ang performance sa education sa Pilipinas. O basin ako rin nakabantayan kay kung nabantayan karon balag dili kabalo ang bata sa eskwelahan kay ang bata naman itong sabton karon dili naman ang leksyon nga atong angay sabton.